YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubrao ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga naghatag og kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako di ay si Bea, 28 anyos, may ka-live-in o may usami ka-anak nga si Tyne. 4 years old, taga Jinsan mi. Punto medikal o behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa among anak. Dili manggod masabtan ang iyang batasan. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ken, asa naman sa si Tyne? Doon siya mga apuhan. Bawo ka naman nga ganan kaya siyang bato sila mamagpapa. Pinangga magana siya dito. Ay, sila Diyos mamagpapa ni mo ang makaspoiled ng atong anak, Ken, ay. Spoil ba ng bata? Na, walang ka makabantay sa kinaiaan ng bataa. Kay pirmi magkanto as trabaho. Pero karon din halos dili na gani ang badlong. Magbuot nag-iyaha. Muadto gyud sa ilang papagmama bisag dili pa tuon. Pagtuan lang siguro ng bata sa amo, good. Kay malingaw man po ang iyang mga apuhan niya. Kung sa masaya imong kabalakan niya, na niya raman ta sa usa ka compound. Di man na siya makayano-yano gawas din Ken, ang ako manggod, ang iyang batasan ba? Basig madani niya nga, magdako na siya. Ay, karon na nga bata pa siya, uy. Kung mudako na, mausab na sana. Mao nga, pasagdilaw na siya. Ipa-enjoy lang na iyang pagkabata, nga magpakabuhi nga usa ka bata, yun. Kay kung mudako na sabna, mausab naman na. Butlag mausabay unya na. Basta lagi, Ken, may kinaiya na si Tyne nga dili na ako makontrol. Ilabi masuko na siya. Unsa? Di lagi ko uli. Ato pa ko ilalulo. Tyne, dili na lagi, Tyne, ha? Kaya ang imong kaon. Tingkaon naman, Godron. Di lagi ko uli. Sino? Tyne! Sino ko kipanglakan ako niya mga tumaputang? Tyne! Di lagi ko ilalulo. Nisobra na ka, ha? Gusto na! Mabunalan ka ron! Gusto na! Tyne! Tyne! Nalugi parok ni mga imong sa bumbong! Gusto na, be! Tyne! Gusto na! Paita bata akin, uy. Di nagyan ko kapiog sa batasan. May bago na sa niya siyang namahuan karon og dili ni mo tumahanan sa ang gusto. Ipalok niya ang Imo masang supakon. Dili sa ninangin tumahanan sa tanan, uy. Bisag sayop tumahanan siya. Kaysa umaabot nga mga adlaw, Ken, kitara gyapon mag-antos niya. Pero may lain ko nahuna-hunaan bahin niya, Ken. Dili ka nga may diferensya ng atong anak sa pangisip. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Wa na gyud ko makasabot sa kinaiya sa akong anak. Kung na-spoiled ba lang ka ni siya sa iyang mga apuhan. Ang pinaka-worst, kung may diferensya ba gyud siya sa panghuna-huna
ang akong anak. Unya. Uy, Mare. Maay ka na sorry mo karon din sa amo, Mare. Ay, makabaliktad ba ko ning Ken nga nang-invite na mo siyang birthday? Uy, salamat kaayo sa inyong pag-ani, ha. Ay na, dagan tuwis, oh. Uy, Mare, ang ako na ba ng kinugos? Ay, oo, uy. Dako na kag-utang, ana, ha? Pagkatag-hatag ko paso. Hala, no? Bunga ko tuwis, ma. Tarak-tarak, oh. Ay, dili mangilabot, ha. Ay, Mare, okay ra, uy, okay ra. Akadaghang duwaan ni tayo diha, oh. Nagpasad na lang gani na. Ang uban niyang tarak-tarak, gipangtangtangan na gani na yung mga ligid. Tin, lay ko, ha. Tain! Kanilang ligid. I said no! Tain! Giyataki mo na ni mong bata! Tain! Tain, gusto na! Husto na. Masakit kasing-kasing ang kalaki ni mo. Murag mo na akong kamatyan, Ken. Kaya dili na nakumantos kinaiya sa imong anak. Isuroy ka na sa mall si Tain. Ano nagkahuna-huna ka na? Basin ba, o kuwang na sa socialize ang atong anak. Tagsara mo gud na siya makagawas gud. Anihara gyud din sa ato. Niara gyud siya sud sa atong compound pirmi. Dili ka kita og laing tao ba? Maong kon makakita siya og laing tao dinhi, mura siya mangigi. Hala, ikaw. Ikaw, tawag ka to. Ano nga, ilisa ni mo, kay malakaw ta. Tain, nga nang nisukso ka man din na ilawom sa akong paa. Uli! Uli! Ha? Uli, maupagkay pag-abot na to din sa mall. Uli! Oh, Ginoo ko! Tain! Ken, pagdaligog na kay ni Dagan si Tain! Murag mahadlok sa daghang tao ang among anak. Masuko kung dili matumanan sa iyang gusto. Unya, kung tumanan sa namo sa iyang gusto, masuko gihapon. Makalibog. Hurot pirme ang akong pasensya. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. 4 years old na ang among anak. Murag may anger issue siya. Dali na siyang masuko kung dili tumanan sa iyang gusto. Naspoiled lang ka ni siya tungod sa iyang mga apuhan. Ikaduhang pangutana. Dili siya ganahan sa daghang tao. Mura siya og mahadlok kung dado na mo og mall. Makigpamauli dayon. Tungod ka kini kay pirmi na lang siyang naasod sa among compound ug tagsara namo siya igawas. Ikatulong pangutana. Dili siya gusto nga makigduwa og laing bata. Masuko kung hilabtan ang iyang mga duwaan. Manakit ra ba siya sa isig niya kabata? May problema ka sa utok ang akong anak? Kung akong patambalan, asa ko nga doktor nga moadto. Ikaupat og katapusang pangutana. Tungod lang ka ni kay bata pa siya. Mausabra kuno dako na o mas musamot pa og dili matambalan. Kay pa eskwelahon na ko na bayaon ta siya, pero mahadlo ko nga makasaon niya siya sa laing bata. Unsay akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bea. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini akong suliran. Adi na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran reklamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, si Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga to live with serenity is to accept what we cannot control with faith. Okay man ang mag-inusara o inusara lang ta panagsa, di lang kita social kayo. Kay kani ko ng tao kuno nga super na pug ka outspoken, daghang sayop. Daghang sulti, daghang sayop.
So, kung gamay ra sulti, gamay ra pa sa'yo. So, kung magsulo-sulo ka, less ang chance nga maka-bikil ka. Kung naka sa grupo, taas ang chance nga kita kag away. Okay naman na. We learn more to our indifferences, not on the things that we easily agree. Away ta, away. Ay, lalang sumbagay. Away ta. Lalis ta. Pero kahuman, pwede ta mag-inom. Sigalong ba? Oh, okay na. Mawa na kinabuhi. Di kayo magsigil lang kag yango, sagwa ka kasabot. Okay, so ang atong magtatampo si Bia, 43 years old, na siya kalibin, na siya usa ka anak nga 4 anyos, taga General Santos City. About na siyang bata nga medyo na ay behavioral problem, no? Ako lang yun yung paningkamutan, Bia. Pag yung ko kana ng General Santos City, nindot ko noon ng lugar ha. So, ngadto sa tanang mga taga Mindanao, ni Mama Juliet Kaminggi, ug ni Frank Kaminggi da sa Kaminggi, sa Siargao, Marajao, Carajao, ha? Mustan mamudia, sa Surigao, ha? Ug ngari sa Cotabato, Sarangani province, ha? Sarangani, Joe Ruiz, musta naman dia sa Sarangani. Murag board member man si Joe Ruiz dia. Honorable din honorable. Duha ra ka tawo nga duha ra ka klaseng tawo ni sa Pilipinas tawag honorable. Kanang elected government official ikas barangay konsehal ngadto sa presidente sa Pilipinas ug presiding judge. Kung usa ka tawo imong tawagon og honorable, nya dili siya elected government official, dili siya presiding judge, para sa ako bugal-bugal na, sarcastic, may pagka verbal bullying. Di na siya acceptable. Okay? Regards tanang mga taga General Santos City, no? Kabuta dito. O kabuta anywhere in the world kinaman tayo live streaming. Unang pangutana, 4 years old na nga akong anak. Murag kuan. Murag may anger issue siya. Dili siya masuko. Kung dili tumama dili tumanon sa iyang gusto. Na-spoil lang kaha ni siya sa iyang mga apuhan. That could be possible, pero naatay mga problema ba sa mga bata ang kaning atong gitawag og conduct problem. Serious na siya nga behavioral problem, emotional concern. Kung sa kabata, sukaan yun, problematic yun. Supak, violente, magtubag, aggressive, medyo isog kayo, mangkuan. Karang manguan sa mga iring o giro. Labang iturtyo ng iring o giro kung kaya magtanaw. Dali kitag away. Magkuan lagi, maggita og mga nahibuhat o mga buta nga dili unta angay. And I'm referring to mga bata nga conduct disorder. Na ay mga bata ingon ani, ato sang i-roll out dinibya ang attention deficit hyperactivity disorder. Murag mao-mao siyang problema ha. Mas mayon ta naama mo jinsa no. Mayroon ipatanaw na itong child psychiatrist or developmental pediatrician. Developmental pediatrician. Dili sa Cebu na ata diri sa Cebu. Pero dili ko sure da sa Jinsan o naabatay developmental pediatrician or child psychiatrist. Na? So naatay mga bata nga ingon ni ani. Kaduhang concern, dili siya ganahan sa daghang tao. Mura siya og mahadlok kung danon na mo og mall. Makipamuguli na yon. Tungod niya nga pirmi na lang siyang sulod sa among compound ug tagsarami igawas. Well, kinanglan po na to i-socialize ang atong bata panagsakay. Pananglitan og naarapod sulod sa balay na to pirmi. Mo gitawag na to og naa siya'y problema sa adjustment sa environment sa gawas. Mo na nga nasa school, namatay mga kuha pa ni mong anak no? 4 years old. Pila pa niya ang anak? 4 years old, no? Bata pa man kayo. So, kinder, barang 4. Ay, nahinay na gulog integrate sa mga tao. Ayaw lang po ipakaliti, no? Kaya na po yung mga introvert, na po yung mga bata nga di ganahag samok. Pero kung siya mangita gubot, we have to entertain kung ingon ako attention deficit hyperactivity disorder or conduct problem. Katulong concern, dili siya gusto nga makigduwa sa laing bata. Masuko kung hilabtan ng iyang mga duwaan. Manakit ra ba niya sa isig kabata? May problema ka sa utok akong anak. Kung akong tabalan, asa mga doktor mo anto? Matong giingon ako, developmental pediatrician o child psychiatrist, no? Ano yung mong duulon? Nakatay mga tambal, ani. Pananglitan, ang qualify siya ADHD.
attention deficit hyperactivity disorder which is characterized by short attention span, irritability o kanang moody kuan siya kanang matambalan ni siya og methylphenidate mo na kung kasagaran ni Risita. Panitag conduct disorder, pwede ni siya tambag-tambagan lang tabag-tambagan or natay painom nga mga minor nga mga tranquilizer. So may possible causes ani. Could be due to some brain damage for whatever reason. Wa kani ginaabuso pod imong bata, environmental sa inyo nga di ka siya exposed or may pagka-genetic loading. Kay vulnerable ba ka ang utok sa bata especially at 4 years old. Nanglan nga makita ni siya usap ka developmental pediatrician. Sunod nga concern, tungod lang kaha ni kay bata pa siya. Mausab ra kaha moadton busog mausab ba kung mudako na ug mas usamot ug di matambalan. Usually, nakoy kaila nga ADHD diagnose. Pagka teenager na, huwag tang bayang ADHD. Maayo na kayo. Maayo ka academic performance. Na hopefully nga, maparihara imong bata ani. No? Outgrow lang niya. Kay, paeskwelahon kung nabaya unta siya. Pero madlok kung makasala, unya siya gulayang bata. Unsay akong buhaton. So, go and see developmental pediatrician, child psychiatrist, to rule out ADHD or conduct disorder. Kanang conduct disorder, by the way, these are mga bata nga di gyud mo follow og rule, may rebellious, kanang magbandal na mga supak. Mao ning mga bata nga kun moabot na ni siya 18 anyos na mo persist paghihapon ning mga problema ha. Mao na imong gitawag sa pagtuon sa psychology ug psychiatry nga antisocial. Mo most likely people nga mo end up in jail, in prison because dili lagi mutuman sa pamalaod, sa balay o sa gobyerno. So kinahanglan maatiman ni siya dayon. Hopefully nga mo dako ni siya, mawagtang na ni iyang problema kaya kung balikon nakoy na kailan na diagnose og ADHD pero pagka teenager na sa bata, nindot naman siya, maayog academic performance. So hopefully mananarapod ang imong bata. Okay, so biya hinaot nga okay ra nakasabot ka sa gitambag nimo ngadto sa mga taga Jinsan o pagyugo ka na nag-inyo no pero naghanap kog mga lugar na naan sa Mindanao, naghanap kog Kidapawan, of course Davao kadaghan kanang Jinsan wa pagyugo ka na. So once again ako si Dr. Rene Obra with to ni Ellen Bathan. Thank you very much sa inyong perming pagpaminaw sa mga RMN program. Kadawat tag-award last November as the best radio drama program nationwide. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo tatak arimen. Daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa ka-aw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Marites. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi. Palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan. Hurt. RMN Drama presents Handumanan so sa ka-awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kababaeng taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasangan nga Marites. Hello, love? Love, madugay ko kuli ha. Overtime ko. Kunya, basin og. Mulahos na ako sa bahay. Sa akong kaupan sa trabaho. Mag-iinom eh. Mao ba? Ayaw na lang pagluto kay bukawan akong daan. Sige, love. Overtime na lang sa ko. Wa si Rico sa akong tupad. Wa siya mauli. Akong tawagan na. Niuli ko eh. Pero sa'yo lang kong di mata, love. Maong buwan ako pagmata ni mo. Mao ba? Wa ka makaon? Wa.
doon sa office. Sige, love. Unsa? Nakabantay ka nga naglikay si Rico ni mo? Oh, tagdugay na kayo siya mauli. Unya, sayo kayo si mata. Dili na gani mamaahaw sa bahay daan. Ay, day, sabta lang sad siya, uy. Hatagi lang sa shop space. Day. Anniversary na mo, ugma. Mag-anong po surprise para ni Rico. Para inigulit niya. Malipay siya. Dili ka pun makontak si Rico. Kanina rin ko nagsige kontak niya. Ay, naman ni siya. Late naman. Ay, mainom na lang ko samtang magpaabot niya. Wala naman siguro ti plano mo pa ulit tong tuhan. Diyan nalipong na ko da. Oh, magtawas ko. Si Bran. Basi ko siya lingaw, no? Tawagan ako, be. Oh, ato ta. Kay, mula ko nasad ko. Mag-send kong location kong asa nga bar. Sige. Okay ka? Dili. Kapoy na kayo. Nasukan ka na kay Baumi nga dili ko bumabdos. Paud na kayo, siriko na ako. Yes. Ayaw pagilak. Brad. Ayaw pagilak. Diin mo kagabi? Nila ako, kauban ni Janice. Mau ba? Nga nang wala siya mahibaw, diin ka pagpanawag na ko niya. Rico, gikapoy ko. Labadang akong musod sa kwarto. Ginoo ko. Ganun naglain ba niya akong kuto-kuto? Dili. Imposible nga mapdos ko. Positive. Mapdos kit ko. Pero nga no, giunsa. Marites, okay aning kabalatan. Unsaywa. Bran, minyo ko. Pero anam kung barog anang imong gibawas. Bran, kinahanglan may bawas Rico, Andy. Naku, kayo nila siya. Mabdos ka. Oh. Rico! Rico! Ngano? Ngano Marites, ha? Sige, mahalte ka? Unsa may sa nako? Nga nabuhat ba din mo? Ha? Wala ako makasabot sa kong gibati, Rico. Muna na akong babuo nga maguna-una nga dili na galit ko makaanak. Bugno pag ginag imong tinagdan din ako. Dili ko buang para dili na ako maklaro nga naglikay ka na ako. Naglikay ko kay mag-uol ko nga maghuna-huna. Mao nang nakinahanglan ko og space. Pero huwag ko magbinuang ni mo. Huwag ko mamabay. Huwag ko magpakasa. Sama sa imong ibuhat. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Ambot lang, Marites. Di ko sigurado kung kaya pabatikan pa sa iyo. Iwan akong salik ni mo. Rico! Ako'y bahala ni mo. Bran, dili pwede. Ako'y amahan sa mga sabak. Pero dili ikaw akong gimahal. Amahan lang ka. Pero dili ti kambana. Marites,
Tungod sa usa ka sayop, nawa ang tanan nako. Karon, naginusara kong nagbuhi sa akong anak. O gidadana ko ang tumang pagmahay sa akong gibuhat. Dinhin na lang kutob, o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Marites nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit karegulahan. Hurt. I would hold you in my arms. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. When it comes to this,